Tinausar siya. Pahawa sa iyang lawas karon wa kay mahimo. Tinausar siya. Asa ang Espiritu Santo? Wa kay mahimo. Pali. Kaya tikang nanayon pinagi sa langit ng Amahan. Pakalmahan na ni siya karon dayon sa ngalan ni Jesus. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Sator, Aripo, Tini, Opera Rutas, Rosaka, Sitmihilok, Sonrako, Sitmihilok, Bade Retro, Satana, Wapam, Swadi, Mihibana, Rosakra, Sitmihilok, Damhanan nga Diyos, pusad balang Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus. Aleluya, aleluya, aleluya. Kisay pangalan nimo? Kisay pangalan nimo? Langga, kisay pangalan nimo? Kisay pangalan nimo langga? Ha? Kisay pangalan nimo? Langga, kisay pangalan nimo? Kinsay pangalan mo? Kinsay pangalan mo? Langga, kinsay pangalan mo? Imuhang kagalingong pangalan. Lagi na, kinsay pangalan mo? Para makapahuway na ning nagsige o intawon og tabang nimo. Ug hasta ikaw makarelax na ka. Dili ka kauli nga to sa inyo ug dili ka manimbasog. Pag-ampo, bahaw nga. Pag-ampo. Tawag si Jesus. Siya ang bugtong nimong dangpanan. Dili ang dautan, dili ang demonyo. Huwag mas labang gamhanan sa tanan kundi ang Diyos lamang o si Jesus. O mahal inahang Maria, sa puwangan imong anak. Ipapunsad ang balang Espiritu Santo sa pag-ayo kaniya karon pinagi sa balaang ngalan sa imong anak na si Jesus nga among Ginoo ug among manluluwas. Siya lamang ang among bugtong dalangpanan sa tanang panahon. Siya nawa. Aleluya, aleluya, aleluya. Manimbasog aron maayo ka. Para mo pahawa na ng dautan, dili na mo balik sa imong lawas. Kilak ang imuhang kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Kilak yun. Aron dili na nakasud ang mga dautan, dili na sila kahasol sa imo o sa imong pamilya. Maluoy ka sa mga nagtabang nimo. Doon na kay gahom para mo pugong. Nga di siya kasud o di siya kahasol nimo. Sa ngalan ni Jesus. Di man ka na mo buhian hangtod